Hi guys. Karon mag-vlog ta kaya to ning kuno no. Nagagkay mga tanom diri mga nindot nga mga tanom mo. Pakita na ko ninyo ha. Tawagan na niya tanom. Kung sa English na siya plant. Kani siya oh. Ayun. Sab man. Ana, di ka mo na siya gikan sa mayana pikat sa kumigo ba. Karon na may saba dito gamay guys. Tuwan ta kadali dito ha. Unsa yung konti? Buwate. Unsa? Kuan ko og sili. Mangga. Lan na oy. Oh, Ano mangga te? Anong nalay kay mangga? Unsa? Dagan ikag preparasyon. Unsa magluto ka? ano ta unsa to? Oo, nindot yung guys. Dili ni eksperimento ha, pero mo ni siya ang ka. Ug vlog ka? Oh. Post ni mo? Oh, post ko ni oy. Uy, Ah, ikag nindot yun. naong ay. Ang mangga ba ug ang akong nipon ba na parehara sila color. Mga Facebookers good. Kay hilig kay mga post ano. No, lami kayo nga naa yung sili ug kanang kuan oh. Apay na nimo silisin? Silisin. Pinaana-ana pa kuno hay ba? Sa maglaway lang, sa maglaway. Kalamay na siya Pasensyahin. asin. Na siya mga kuan, ate sugsuka guys. So hindot yung preparasyon, nami jud kay niron pagkaon na niron kung mangayo ko ani kung sugtan ko pang matagan ko. Hay ganahan tagparat kaayo, say ganahan sa taog ka ng aslum-aslum gamay. Kita ni si mga viewers sa maglaway. Na, kana ang Mangga. first na kong Mangga lang sa kalam. Ang kanidong. Pati ginuon yung pagkakuana yun. Try ko na te. Mm. Kaon ko na te. Nga lang dyan na guys oh. Dili lang kay di lagi siya makita. Kanang hindi siya lang tao. Ay, dadi Nga. siya mo-focus. Ang pagkaon sa mangga. Nang nawong. Ako kapunito na ko guys ha. Sili o kuan. Asin, silisin. Medyo halang siya kay di ko pahalang. Pero man ni siya ang first na ko ning iso-so kay marag lamit yung kastanan. Hala kay. Tungod mo gud ni buhay tapang. Boy tapang. Brr. Ganyo may kaunan ni kay tungod mo. Ikaw may kaon te. Ano ako Kani na mo ka ang natin. kuan. Kani dong okay na ni. Kulbaan na oy. Okay ni mukaon si Jonathan. Boy bao. Haha. Ano? Yapon. Nami ah. Chai diri chai. Muna mag-iba. Di mo. Ito magkuan mo. Kaya. Ako na mula din ko oh. Di na ni vlog na ako kay ang title na ni mukbang mangga na ni. Pero mo. Kani siya guys, puro gini siya sili kay lamit jud kay siya as in. Uy ngano ako na may nag-vlog. TikTok rayang na niya TikTok. Follow niyo sa TikTok. Paningot na ko guys. Maura tong gikaon na. Akong kuano singot oh. Huwag pa rin ni Boy Tapang nga sa kalam kayo mo kuan ugalang. Pila kaon makaghalang dong. Pakita no. Video lang. Guys ha, ikaduha nga kaon. Kuya, kulba na pud kini kay Muna tagas ano? Ang naong. Butapang ta. Hindi ako naiiyak. Tears of joy lang. Chuloy! nga atong gisul ovron parehas ug kulor. Gani, mao ni murag gisabutan na mo ba? Atong himuon, kaang kagkuan, uyap. Uya, pwede Japon. Kuan uyap ha. No.
Siya'y uyap. Uyap na. Uyap, gihatag ni yan sa ako ang igsuon. Nga pa nahurot kay duha ning kabuk botilya. Ito ang suwayan. Bagoong. Nangutana siya na ako ganiya guys. Kung mukaon ako uyap. Kuhaon na tong o kay para matando ta niya atong tubag kay yap. Ay. Wow. Ang kuan. Uyap. Uyap with Uyap. sili. Ilaway na ko eh. Ano ba yan? Hindi na mahuno atong singot guys. Tulo na siya. Ito ang ano siya ang uyap. Uyap. Second na po niya siya ang kuan. Yummy. Deliciously confuses. Unsa? Unsa daw? Na-confuse ko ato dong da. Confused yun. One bite kung napa sa gawas, pero kung nasa sulod, mini bite. Kay usapon man. Kuan, uyap lumiya yun. Dayon. Satisfying. So karon kay anong gikuan nagkaon ni may mangga og padayon. Naapil lagi daw kasi yung vlog do. Pero kabalo ka daw sa hay mo kaon gud ka daw daw ni t-shirt para. Para mo na gitawag nga Nahurot nang gud atong boilo og kaon mangga. no. Asa na to gikan ni silihain ka. May pating halang. Malamig. Bagay may siling halang. Ulo lang sa kay di kaya. Pero di ka mag-release. Huh? Asa man. That's the evidence. Evidence ya. Kakalayo. Kakalayo ang Sa wala gadulaan. Karon manisaan finished product char ni asin ra dayon kuan. Mura na siya ang secret. Or siya. Hinay lang kapag di na mo hurot ba kay daghan para ba may ganahan ka unang lalo kanina sa ako ado. Di jud ko pala halang pero kay Ali dili tulo ta. Ali. ko nga mukha. Ali, tulo. Kay lamit jud kay tanan. Di ka mo vlog? Man. Dili siya kaayo aslum pero kay tungod na siya asin. Nya. Halang ko jud siya so morning aslum siya. Dudo nga bi oy nagkaon na bitan ni kog mangga. Nakita mo good guys na prepare siya mangga yan. Bulaway yung ko kay dugay mo ko tawag mangga ay. Ito bang humans? Humans. Hindi pa ba sapat yung narinig nyo? Ulit-ulitin ko pa ba? Nya. Sa una kablo ka dong lakaon jud sa akong pamilya. Si mami. Nalimot di ay kulang ni ato ang kuan. Nga pa ni siya black beans dapat. Black Prince. Abi Blackpink. Sili, asin, o uyap. Mangga, sili, sinyap. Ay! What if kaya ako ko na isago lang uyap niya asin nga naay ko ano siling siya lami. Parat naman daan. Weird oy pero So weird. try, let's go. Actually ganahan tani ko kanang tuod nga mangga maglaway dira kita. Naman siya. Ang aslum ba naman sa katapusan? Oh guys, kay speechless ko gamay guys kay na speechless ko sa kalami sa mangga guys. Kanan siya. Burong ko gibayuok bro. Bro. Actually gahubag dyan niya akong dari ha. Matingala mo taguan na to. Yeah, conscious ko. Uy nga da. Kaya Spicy. Pansit Canton. ano na po. Ano siya. Kalamay nga brown. Kay brown man ang gamit sa palay. Ito na pa sila niya. Way patis dito ko sila ron. Yes. Na patis o try kay actually di man siya i-try kay mo jud niya pag di naka Tamis sa pod. tapos sa pod. Weird ba? So weird. Ayun no, pero ambot na ganahan ba ni sila ani or di na lang nako ipa-focus basta mo nita. Why daghan?
Laway, laway, laway. Okay. Makita ninyo kung pura. Joke. Pagsuloy! Weird! So weird. Lano? Murag ikaw may mas naganahan ng kaunog mangga daw. Ako'y nangayo guys, pero ako'y mas nagagkaon niya guys. Saya ganahan mo kaon ko niya gagawin niya. Hindi, isa ta pwede mo kaunog dakin ani magsakit at pantihan pero lami sa pumunda. Siya. Lahi naman dahil good yan lasa. Mga tanong mo lang ito kayo. Akong na-appreciate ng mga tanong ba kayo? Yun nga, kayo na ah. Ano? Last na ni kay. Hindi ta magpatuyang ha. Wow! Ang sa maglaway, Bars! Muna siya guys ah. Napa siya sili-sili. naiyahan ng kaunon. Ako nga mahurot na ko nito lang sili nga naa diri nakatibok. Wow, pakudya kong dyan, palami ayo. Wow! Pikas man na doon, pikas, kamera. Wow! Magic flex! Oh, kuya, ay. Tanga ito gaming pansili guys ha. Kulbaan mo ko ani? Yan. Yung lang. So guys, mo ito marag. Halang guys. Na kung naong ganun na puti kayo karon ning pula na balik. So guys ha. Dire na mo umano na mong vlog kay tungod. Di na mo makaya mo kami. Pero papuling nga malingaw mo. Subscribe, please. Bye-bye. Alam kayo mo kuha ng galang. Wala ka ba makaghalang daw? Okay na, no? Video lang. Yan ako. Ikadua nga kaon. Kuya, kulba na po kini. Kay... Ew! Muna tagal, ano? Muna ako. Uy, grabe akong paningot good ay. Ah. Lasa ni Vicky, lain akong